guys, so nag-decide mi nga mag-vlog daw mi. Hello guys, welcome to my yay. Anak din na. I-upload ka ni sa YouTube dia. Hello guys, welcome to my new vlog. vlogs. Hello. Charlotte. Hello vlog, welcome to my guys. Hey vlogs, welcome to my guys. Tumingin ka sa iba ka at may makikita kang pinto. Tapos amo dayong Buksan mo ba? kana main vlogger kay mogawas ra ni siya kalit dere. Ayoko pong buksan. Niniyot lang. Tara mong main vlogger. Tara. Hello guys, welcome to my vlog. Anak din niya. Anak sa iya. Sige lang. Hello. Mo na among main vlogger. Zo. Daga ka ayon no. Tanaw sa kog salida guys. I-up ni sa YouTube, bahala mo. Kasi hindi ay maka-gain patag mga likes ug mga viewers na. Kanindot bagod. Opo, nakahandbook po sila. Tapos, nakakatawa sila. Oh, Masikat pud ta panalag sa